Wow, daghan na kay sinipi oh. Daghan dagkuha sa saging oy. Mo na tig sipi oh, abti kayo. Kumbati gid. Oh, bugat gid kayo ang tagsa ka sipi oh, dagko kayo. Sus, kadagko sa saging oy. Di ug ako ani ah, kwarta gyud. Kamo ko ng unasa ni ay. Lingaw-lingaw mi direk istorya ba parte sa mga kaagi. Parte sa mga ka beautyhan sa kabatanunan Unang panahon. sa unang panahon. Sa unang panahon bati patagnaong, karon na bati lang gyapon. Oh, nani kadagko ilang saging. Wow, class A jud ilang saging. Class A jud ilang saging oh. Nahinay lang gyud dong. Dagko dagko ra ba kay dong? Uy. Oh, naglisod man gani silang sipi oh. Tungod sa kadako. Grabe gyud dagko ag sipi gyud. Dagko kay bulig. Basta pirmiro ganing bunga ah. Dagko gyud kaayo. Hop. Ma, daghan na gunit kay masipak ma. Oh, wow kaayo. Sus. Mga hapit tingali na mga 7 kilos. Isa ka buok. Oh, kusgana ni mo dong ay. Ay, ay. Tarong nga judong ha. Ay, palabig ka kusgan dong. Kami ko ano na ako. Ay, ay. Tagaas kay bulig. Pila ka sipi ang isa ka bulig? 2, 4, Pito-pito rong meron. 6, 7. 2, 4, 6, 7. Okay kaayo. 7. Dito gyud ding sa kuan. Bakuyod. Kinaay 12 pulo. Tsa. 12 pulo gyud amo adito di kadaog. Tunyo pa matay lugos na ta kadaog subida. Kay naka- Ko, agwanta. Tunyo ato. Dagko biya kaayo. Na. Nya kag nagtag na po kasipi kasagaran. Tambok sa gig kay ni diri ma ba? Ambot pa jud. Amot pa tong sa bakuyod. Kay grabe kadagko to kayo dito. Grabe lagi tag upat ka sako ang mga kuan dito. Maguniti ma. Kay basin og mayabo ma. Mayabo. Mayabo jud ay ni. Mo ni among kuan diri. Selector boy. Mga kananay na ako diri sa kuan. O, unsay nga na diri ma? Bugnod. Naami diri sa Libugnod. Nag-harvest mi og saging. First time pa ning harvest. Wow kaayo ba? Wow kaayo, dagko kayo ang saging. Makaibog man sa ilang saging oy. Murag gusto man kung mananom diri. Himpas gini ron, mananom na. Mananom na gid madugay. Ano pa pinadagkuan mananom naman gid na oh. Gusto ko palit og yuta pero wa mo koy kwarta. Ada. Kadaog ka diha sa cellphone. Ah, kining pangandoy sa kinabuhi. Nya wa ya mo'y mahimo. Luoy kaayo ta. Manday sa ta nya wa day nahimo. Oh, mangandoy ta nya wa tay kwarta. Ay, Luoy kayong pobre ba? ayun pobre. Igon lang tani ibog-ibog. Ibog ta sa kuan sa saging nga. Kuan. Amo niwang na maguto amo didto. Mo ni ang saging sa ah, libugnod. Libog yun ang unod sa saging. Libog ang unod sa saging kay libugnod ang pangalan. Na lasang pa ning kilid ani oh, lasang-lasang, lati-lati. Daghan kayong kahoy. To sagingan oh. Wow, gyud kaayo. Sabi ito nga. Tapos duha no. Ah, duha na ni oy. Ya. Mao ra ni tanan? Una pa to babaw. No. Ato tundan dito duha. Lindan na lang. Sa man dito po, pikas. Lindan. Naligo nagsingot ang tigsipi na mo diri oh. Oh, mao ni siya. Isa ngalan niya ma. Direk. Ah, Jeric. Si Jeric Corosales. Jericho. Si Jericho Rosales. Si Jeric. Mo ni suguono ni mama diri. Kay ang uban, baliban man gamay. Bye-bye. Thank you for watching, mga kananay.